Madawat og motorized nga mga bangka ang mga mananagat sa lungsod sa Santander kaniadtong Sabado ug apil nga nakaamot alang sa pagpalit niini ang kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo. Ang dugang detalye ihatod ni Sheila Gravines. Dugang 85 ka mga mananagat sa lungsod sa Santander ang nakadawat og mga motorized bangka nga makapasayo na sa ilang pagpanagat. Ang Kapitolyo, lokal nga kagamhanan sa lungsod sa Santander, ug buhatan ni Senador Aquilino Martin Coco Pimentel III, maoy nakatampo aron mapalit kini nga mga bangka. Mikabat og 1.2 milyones pesos ang gitampo sa Kapitolyo, 600,000 pesos ang gihatag nga counterpart sa lungsod, samtang mga makina sa bangka ang gihatag sa buhatan ni Senator Pimentel. Ato sa kalihukan ni atong Nobyembre 13, matod ni Gobernador Gwen Garcia, gawas sa gihatag nga pondo sa Kapitolyo alang niini nga proyektoha. Ipa-insure usab sa Kapitolyo ang mga mananagat sa Philippine Crop Insurance Corporation, diin kini ang mobayad sa premium. Kini aron masiguro nga adunay makuha ang mga mananagat kung unsa may tabo sa ilang mga bangka. Ma-insure ang inyong mga boat doon na sa accident insurance alang sa mga mananagat. Kini na ang ikaduhang batch sa pagpang-apod-apod sa mga bangka alang sa rehistradong mga mananagat. Matod ni Santander Mayor Marites Monique Buscato, unang nanghatag og kapin usa ka gatos ka mga motorized bangka ang ilang lungsod, dihang si Vice Mayor Marilyn Wenceslao ug Konsehal Wilson Wenceslao pa ang naglingkod nga mayor ug Vice Mayor sa lungsod. Dako kayo ninyong tabang sa inadla-adla ninyong pagpanagat. Kay sa una magsakayan mo, ingon ta mabugsay, karon wa na. Dito na mo paandar sa makina. Gibindisyonan una og pari ang mga bangka ato sa seremonyas nga gipaygayon sa Barangay Liloan, Santander. Ug human gisuwayan na dayon sa mga mananagat ang ilang nadawat nga mga bangka. Sa wala pa ang distribusyon sa mga motorized bangka, mitambong si Gobernador Garcia sa pagsubo sa tukuron nga bag-ong municipal hall sa Santander. Sa iyang pagpamulong, matod ni Gobernador Garcia, mutampo niya ang Kapitolyo niini nga proyekto. Usa, dinhi sa Santander, bisan og napildi ko din. Nahisayod na baya gyud mo, nga kining akong pag-alagad, way gipili ug way gipingin. Walay bulok sa politika. Kinahanglan lamang nga patagam-tamon gayud nako usab ang Santander sa kadato sa lalawigan sa Sugbo. Mao nang honghong lang, Mayor. Di gyud ni nako mahimong kabalibaran. Makatampo ra unya ko. Gipadayag ni Santander Mayor Marites Monique Buscato ang iyang pagpasalamat sa gobernador nga sa kanunay nagasuporta sa mga proyekto alang sa ilang lungsod, kaabag si Kongresista Wilfredo Caminero. Gibana-bana nga mabot og 1.2 milyon ka pesos ang kinahanglanon nga pondo alang sa katukuran sa bag-ong munisipyo. Sheila Gravines, Balita sa Sugbo.